Okay. So ay magkaibuong guys kanang murag nagtanga mi dire. Kay hubog naman mi. Guys, tanawa guys. Tanawa naurot guys, tanawa. Butang ra na ay sa bibas. Ayaw pagpakalimpyo pa non sa kapaw. Kita dire musulti Giabog kay. Giabog nagbayo. Dugaya next time. Dugaya nahuwasan na. Ay pagkawas to mga viewers ay. Dili wala man mahubog guys. Me. Pero boga eh. Pero magkakukaon. Ako gig pagkaawawan nila guys. Ako sa ka-shout na lang. Pagkaraan na matiliha oh. Kita mo lingkod mo guys no kay plano mo gud mi unsay mong i-content ko ngani army dire no. Ngani mi ka bangon og So kami guys na puro gid mi plano pero wa man gid mahitabo. Ana una mo plano. Kita mo na mi gi-upload di na tinuyo di na planado. Kalit-kalit na sa suso to. So karon magplano mi guys, magsabot mi sa sumayon. Magplano, di man mahitabo. Di man gyapon mahitabo. Uy. Nya kun inyong kanong guys, kun imong hibo mo nung naamid sa ning lugar. Sa may nahibong nila, wa may nahibong. Sumuk ka sa imo nag-content ang dili atong ikon atong mga follower atong mga viewers. Wala ni man sa ganan mananaw. Ato lang. Di man tanong uban ganahan man na, di man tanan. Sa ganahan kita, sa may giganahan na nabe. Guys, di na mo ganahan sa mong mga content? Dili na. So, patubag ga sila. Sige, bilib ko nimo kuno mo tubag. Okay. Ako na i-upload ha. Guys, di na ko mo ganahan sa mong content. Tinuod di mo ganahan? Tinuod ako gani ako na magba na.